Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Matag usa ka nato nangandoy nga mahimong bulahan o palaran. Sa mata sa kalibutan, ang pagkabulahan nakagamot og nagsumikad diha sa gahom, bahandi og dungog. Daghan ka nato ang nagtinguha nga makabaton niini og gisalig ang ilang kinabuhi niini mga butanga. Apan sa mata sa pagtuo, ang tinuod nga pagkabulahan wala diha sa mga butang kalibutanon kundili anaa sa pagsalig sa mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Mao nga ato gayud ibutang ang atong pagsalig sa Dios aron iya kitang panalanginan sa mga butang langitnon ug tunhay ug sa ingon mabulahan kita. Nining Santos nga Eucharistia atong ihalad ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan ilabi na kining mosunod nga mga pangamuyo. Tanang kanasuran, tanang katawhan, atagi ninyo ug pagtahig ang Dios kay nagalungtad ang iyang gugma. Kaluyalang kanatong tanan. Ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginuman na kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon, maginulsol kita sa toang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog nining Santos nga misa. Kami nakasala
kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Pakitag ug maug kaluy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kasing-kasing amahi dulsulon, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, og pasayloon sa toang mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Inong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Inong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Inong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang duno, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin. Diha sa mga kasing-kasing nga matarong og matinuron. Ihatagan namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong. Sa ingon magpakatakos ka unta pagpuyo dinhi ka namo. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo sa Espiritu Santo,
Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutilikod kanako ug musalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta. Usa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na. Kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka ug magsigi siyag pamunga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makikuban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo, sa adlaw ug sa gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga naghahatag sa iyang bunga sa ting bunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon, sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili na banhawon. Ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga pag nagtuo kang Kristo nga nangamatay na.
kun ang atong paglaom kang Kristo ani ara niining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay, banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdahain. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo man naakan ninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Kao, O Ginoo. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa kadapit nga patag kauban sa kapid-an sa iya nga mga tinun-an. Didto may daghang mga tao nga gikan sa tibuok Judea o sa Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Unya, mitanaw si Jesus sa iyang mga tinun-an o miingon, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo o mag-ingon nga kamo mga daotan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kon kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay nga gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan o maghilak. Alaot kamo kon magdaig kaninyo ang tanan nga mga tao kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
ania kita karon sa ikaunom nga Domingo sulod sa tuig. Ang atuang ebanghelyo nga ako ang gibasa diha kaninyo ato nang nailan nga ginaingon Sermon of the Plain and on the Mount o ginaingon usab the Beatitudes. Ang Beatitudes muingon kalipay, happiness. Daghan usab kaayo ang naghimo og mga pamalandong mahitungod usab niining maong ebanghelyo nga ginaingon nga mao kini ang atoang nga basihanan aron kita usab sa atong panaw sa atong Kristohanong kinabuhi ato usab nga masabtan unsa gayod ang anaa sa kasing-kasing sa Dios. Mura og traffic lights of our Christian life. Daghan usab ang mga pamalandong niining maong ebanghelyo nga moingon nga mausab kini ang naghatag og kahulugan unsa pod ang karaan nga mga balaod nga gisubay sa mga Hudiyo og kanato. Perfecting the law. Og pinaagi usab niini matud pasab sa uban nga mga pamalandong nga nindot sad nga atoa pod nga makuha diri sa atong kaugalingon nga pinaagi usab sa pagsunod niini, pinaagi usab sa pagpuyo niini, pinaagi usab sa pagbutang niini sa atoa nga kinabuhi, mausab kini ang mohatag kanatog kasiguruan labi na kung magiskotag kaluwasan sa atoa nga kinabuhi. Tinuod, we are not perfect, we are all sinners. Dunay mga butang sa atoang pagkatao nga kinahanglan nga we have to be in control of ourselves. Nga ang ebanghelyo nga nagisgot sa giingon the Beatitudes makatabang aron ato kini nga makontrol diri usab sa ato ang kinabuhi. Like for example, kanang giingon being enslaved of money, attachment to material things. Usa kana kabutang nga diin anaa nagkuyog-kuyog sa atoang kaugalingon isip o sa katawo. Apan ang Beatitudes bingon, bulahan kamong mga kabos kay mainyo ang gingharian sa Dios. Kung ato kining mapuy-an, atuaw sab nga mapugngan ang maong desire within us to be being enslaved nining giingon mga butang niini nga kalibutan. Usahay bitaw, makadungog ta, dili ba? It's in the news. Pagkadato nagyod kaayo, milyonaryo naman gyud. Ang uban moingon pagyod, dili na siya milyonaryo, billionaire. Pero ato gihapong madunggan, mangawat. Ngano ka? Mao lagi kay Ginoo man ang mga butang sa kalibutan. To answer this issue within us, ang Beatitudes makatabang diri sa ato ang kinabuhi. Dili ba usapod kabutang nga naa nagkuyog-kuyog usab sa atong kaugalingon being human. Nahinumdum mo niadtong usa ka Parisiyo nga very self-righteous,
nga diin nagampo siya og mingon, Ginoo, salamat nga dili ko pariha ni anang usa ka publikano. Nga naghatag ko og sa ikanapulo nga bahin sa akong abutiha kanimo. Ginoo, salamat nga di ko pariha kaniya, nagampo, nagpuasa ako. Vanity. Ang maong nga tawhanon nga kinaiya nga gingon vanity. Nagdaig sa kaugalingon. Believe sa kaugalingon. Very self-righteous. Very conceited. Mauna nga usahay, dili lamang usahay, usa ang pagtanaw niya sa iyang isig katawo, ubos na lang yun kaayo sa nga tanan. Para kaniya, siya na lang yun sakto, siya na lang yun matuman, siya na lang yun ang maingon nato tahuron sa tanan. That is one of our weaknesses, regardless who you are. Vanity. Mauna nga matud pa sa atoa nga ebanghelyo, kung ato lang yung tutukan, pamalandungan, and then atong puy-an, ang unsa ang mensahe niining Beatitudes. Kini usab, makapatabang ug makatabang kanato, matud pa ni Kristo sa Ebanghelyo, ayaw kauwaw pagduol kanako, I am humble and I am gentle in heart. Ang Beatitudes makatabang kanato how to be meek, how to be gentle, how to be humble in our interpersonal relationship sa uban. Mauni nga kung ato usab nga tan-awon, ang atuwa usab nga ebanghelyo makatabang usab sa atuwa pod nga matawag natog one of our weaknesses. Diri usab sa atuwa usab nga kaugalingon, ilabi na kung magisgot ta o garbo, pride. Regardless of the status who you are, ang garbo, mausab kini, ang pagsunod, unsa pod ang gusto sa yawa. And that's the language of the devil. And then, if we try to listen to that language of the devil, kanang giingon, garbo. Ug diha usab sa iya nga pagpuyo ni ana mauna nga ang tao mahilayo, ang tao mapadpad sa presensya sa Dios. Mauni nga ang atuang ebanghelyo niining ikaunom nga Domingo sulod sa tuig, reminding all of us that we have to be in control of it. And then by looking into the Beatitudes, by reflecting on the message on it, by bringing the message to our life, mausab kini ang makapahatag kanato og nindot sad nga pagtan-aw sa ato ang kaugalingon nga muingon, we are nobody in the eyes of God, and then we are all equal as far as our relationship sa ato ang mga brothers and sisters. Mao bitaw nga ato ang gitawag nga atong kaugalingon og sa uban, we are all brothers and sisters. Nainomdom mo ni adtong Pizza Pebrero 2,
naaman na sa news nga ang Santo Papa, si Pope Francis, Miyerkules ni, and then naghimo siya audience, and then dihay usa ka tawo nga mibarog ug unya nagsyagit-syagit atubangan niya, matawag na to, nagbugal-bugal, and then nagsulti og mga dili maayo sa simbahan, atubangan ni Pope Francis. Niadto ng Miyerkules, Pebrero 2, Miyerkules kana. And then, nindot kaayo ang pagdala sa atong Santo Papa. Ug nahinumdom siya sa Beatitude, blessed are those who are meek and gentle of heart. Ug matod pa sa Santo Papa, sa iyang pagsyagit-syagit, paminawa, unsa ang iyang kasakit. Sa iya nga pagbarog, tanawa, unsa ang iyang problema. Ayaw ipalapos sa pikas dunggan ang iyang kasakit o problema kay siya ato ang igsuon. And then, paghuman sa iyaha nga katisismo ni anang mao nga adlaw, iyang gidapit ang mga pilgrims nga nanambong ug unya mingon dayon siya, let us pray one Hail Mary sa mao nga tao nga nagsagit-sagit kay duna siya'y kasakit. Atong iampo siya kay duna siya'y problema ug atong iampo siya kay atoa siyang igsuon. The Beatitude, happy are those who are meek, those who are gentle. This is an example ug usa ka tawo nga nakasabot unsa ang mensahe sa Beatitudes. Nagdala og kalipay. Kalipay dili lamang sa kalibutan, kalipay sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. And that's our dream. That's our desire. And that's our longing. Kinsa man ang wa mangandoy kalipay sa langit. Ug ang atong ebanghelyo gatudlo kanato. Naghatag kanato giya aron ang atong damgo, atong makabot, ang atong pangandoy, atong makuha. Ang damgo ug pangandoy nga moingon, kanindot kaha nga kita mahalangit, kanindot kaha nga kita mahiuban sa Dios aron atong matagamtam ang tinuod nga kalipay sa atua nga kinabuhi. Manghinaot kita. Karon atong pangadyoon ang krido sa mga apostoles. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagabanaw, sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga kaigsunan, magampo kita ngadto sa Ginoo, nga magpuyo kita subay sa iyang kinabuhi, aron makaambit kita sa iyang kalipay, nga malungtaron gayud. Sa matag pangamuyo, muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kaparian nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, malamdagan ug matultulan ang tanang katawhan sa pagpangita sa matuod nga kalipay diha uban sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang Pilipino nga mubuto sa umaabot nga eleksyon sa Mayo, nga mupili unta silag mga lideres sa atong nasod, nga nakasabot nga ang tinuod nga kabulahan dili ang paghupot sa tawhanong gahom, kundili ang paghatag tiunay nga pagtagad sa mga panginahanglan sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga tawo nga buhong sa kalibutanong bahandi, nga makabaton unta silag kasing-kasing, nga mahinahon sa mga kabus, o malipayon, nga manggihatagon ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga gipanggutom, nga hatagan sila sa Dios sa kalanon nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw, ug sa kalanon alang sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga unta mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang matuuhong nangamatay, nga ilang madawat ang hingpit nga kabulahan nga gisaad sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis.
ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Diyos, na sinati mo ang kakabos, kagutom, pagantos, tungod sa pagpangluto sa uban. Pambita kami sa bag-o mong kinabuhi. Himua nga ang among kinabuhi, magsangyaw sa kalipay nga among gipuy-an. Kay ikaw man, ang among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagdaygon ka Diyos, amahang langit nun, ninggasan among mga masalay pun, ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Dawata kining among mga halad, sa mga sala namuy gabayan, ang lawas dugo ni Jesus atong Dios, kinabuhing gihalad sa krus. Mga igsuon, pagampo kamo nga ako gayong inyong sakripisyo, dawaton nun ta sa Diyos nga mahal, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyog magbagon ta kanamo kining ngalan. O gimuha kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang ka namo nga magtuman sa imo nga kabubuton. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo. Manausap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Niani ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang paghigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog
silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninyo ug alang sa tanan nga mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang amoang obispo og sa tanan nga mga pare. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabuboton latas sa katuigan, ban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag nga na kanimong makagagahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona at tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang ato ang panag-inigsuonay. Ang panagdait manaa kaniyang tanan. Peace to all of you. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit sa iya nga bangkite. Ako ang imo kalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, man kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuuray, mao'y naghatag kanamong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Nining panahona atong litukon ang pag-ampo alang sa ato mga kaigsuonan nga mga masakiton. Langit nun nga Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon sa dili pa nato tapuson ang santos nga Eucharistia atong pasalamatan ang atong mga sponsors ug ang naghalad sa ilang mga pamisa karon. Mapasalamaton sab kita sa atong Mass Presider, si Reverend Father Joseph Intig, ang Director sa Catechetical Apostolate sa Archdiocese of Cebu. Sa atong mga lectors ug technical crew ug kaninyong tanan daghan kayong salamat. Ug sa makausap pa lang nitong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa inyong pangapanimalay kining santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang ginuman na kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing I am sure of, He who began His work in you will see that it is truly finished. When the day of Jesus comes, I thank my God each time I think of you. And when I pray for you, I pray with joy.